Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong Domingo karon mao na ang ikanapulo nga Domingo sulod sa ordinaryong tuig liturhiko sa atong simbahan. Gipahinomduman usab kita sa Ginoo sa pagpili kinsay atong sundon, ang gahumba sa Ginoo o ang gahumba sa demonyo. Ligya imong tupad ina kinsang gahom ron imong gisunod. Dili pwedeng sagolon. Mao na ang atong mga sala, mao ni ang timaan nga kita nagsunod or nabiktima, nadala sa gahom sa dautan. Atong iampo nga ang tanang mga makasasala sama kanato maghinulsol na unta og mobalik sa pagsunod sa Ginoo, labi na gyud ang atong mga leaders sa mga nasod, kining garbo, kining kahakog, kining kalaway, dili unta muhari kay mga lusno ang atong kinabuhi. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigi og hatag sa ilang suporta nato, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa panalipod, tagaan sad sila sa mga grasya, labi na gyud sa kaayuhan ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, hulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kitang, O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug makaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kailadman, nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo,
kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kadlawon, ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nabanhaw sa Ginoong Dios, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa magakadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayud kami kawadig kasibot. Bisag nag-anam, nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. O kining gamay og umaaging kasamok nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo kay sa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita, nga inig katun-as na niining atong yutanong puloy-anan, nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios og puloy-anan dito sa langit
usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayud ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan og tungod niini si Jesus og ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem og sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungkag gayod kanang panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya
maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magsagol ba? Pwede bang sagolon ang yawa o Ginoo? Pwede, dili. Kinsay mo ingong pwede, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili, pwede, taas ang kamot. Maayo kay naay ni isa. Unya, ang uban nga wa mo isa nga sobras katunga, unsa man day inyong baruganan? Pwedeng sagolon ang yawa o Ginoo o dili? Wa mo'y gitubag, kay wa man mo muisa sa inyong kamot, giyawaan na mo. Nga naman, kay matod pa ni Jesus, tubaga lang yung oo o dili. Niya, kung wa gani kay itubag, pasabot, dili oo, dili dili, iya na siyawa. Bantay mo ana. O tagaan ta mo second chance. Kinsay mo ingon nga pwedeng sagolon sa atong kinabuhi ang yawa ug ang Ginoo, taas ang kamot. Naay usa, tulo, duha. Amay na lang na kay nitubag yun. Kinsay mo ingon nga dili pwedeng sagolon ang yawa ug ang Ginoo sa atong kinabuhi, taas ang kamot. Daghan pagyud ang wa mo isa. Sige lang. Wap ana sila kaikiyas sa yawa. Dili pwedeng sagolon. Matod pa ni Jesus, kung mag-away gani ang usa ka panimalay, ang membro sa usa ka panimalay mag-away gani, malhugno ginang panimalaya. Hugno. Kumusta inyo mga panimalay? Wa mag-away? Mag-away? Hapit na mahugno. Karon ay kuan na gud, unsa may pamaagi sa kalibutan aron masulbad kuno kining mga bati nga kinaiya o sitwasyon sa panimalay. Divorce, separation, divorce. Ambot ug mao ba nay solusyon? Ano bang tiwason gyud bungkag ba? Tiwason gyud bungkag. Ana. Ang gingharian gani kuno kung mag-unay away, mahugno. Tanawang atong nasod nga nagsigi sa tag-away dinhi, ato mga politisyan nga sigig away, dili ta ka barog, batok sa laing nasod. Isip nasod, isip mga Pilipinos, di ta ka barog. Ngano man, huyang kaitang mo barog, kay kita mismo mga Pilipinos nag-away. Wa magsinabtanay. Halingay imong tupad, kumusta imong relasyon sa imong silingan, Pilipino man na. Kumusta man, wa mo mag-away. Ha? Oy, bisan gani diha sa opisina, away man gani. Away, opisina, linibakay gyud. Dugay naman tang na-conquer sa laing nasod. Una, kining atong mentality. Nakuha na ta, tanawa, kasagaras mga Pilipinos, dili nun tanan, ang hunahuna, muabrod ko, kay tua didtong akong maayong kaugmaon. Naana sa atong hunahuna, gipatay na nato daan ang atong nasod, ningon na ta, anhikas Pilipinas magpabilin, patay ka dinhi. Ana, abroad ko, abroad, hastagod pare, abroad. Dadi ko mo abroad kadakos kolekta din kumpara na to. Abroad. Kana conquered na ta. Ana. Niya unsaon na to pag alkontra ng mga nasod nga mo mudaog-daog nato nga gusto maganitang muadto sa ila. Wa na, pildi na ta. Ikaduha, in relation gapon aning abroad, kinahanglan kamao kong mosulti og laing pinulungan. Kay kining pinulungan nga Pilipino or Cebuano or unsa diha nga
nagunang dagkong pinulungan sa Pilipinas, labi na ning Tagalog, wa ni ayo, bakya. May ginang stand up. Take your food. Don't do that. That's bad. Nya ato mas bukid di man kay kamaon sa bad baya na. Ayan na buhata bad baya na. Maningkamot yung in English. Awa na sa ato palang daang patriotism, ang ato palang gugmas atong nasod nga matod pa ni anhing Jose Rizal, ang hindi magmahal. Unsa to? Sige, sumpay na. Wala maging kibaw dayan na. Famous ka na. Ang hindi marunong magmahal sa kanyang sariling wika. Sa to? Mabaho pa kaysa lata nga isda. Unsa na pagsultis Tagalog. Kay ang kani manggong pinulungan, tanawa ang mga nasod nga mga kuan kaayo, kana mga gitawag nato karog superpowers nga mga nasod. Kana bang nisikat gid sila ba? Unsa may una gid nilang gihiusa ang ilang pinulungan. Dili sila mosulti og laing mga pinulungan. Og mosulti man sila, secondary ra gid na, least priority. Pero di gid na nila ilisan, superior gyud ang ilang language. Pangita mo mga nasod nga kanang lig-on kayo nga magsigig istorya og foreign language na adi ay. Pero kita, usahay maglibog ta kinsa ning atong atubang sa man ni American, Korean, unsa hasta atong mga kanta, hasta atong mga movies. Ari na kita sa foreign kay kanang mga movies nga mga Pilipino bakya. Sige, lingya imong naong. Tanawa mga naong anang imong tupad. Naapil na sad na magpablan sa buhok, magpaputi sa naong, kay kining mga colors sa Pilipino, kining mga colors box Pilipino, kining mga kilay sa Pilipino, bati na, kiskisa na, ilisi ng color, ilisi na, kay bati na, bati. Wa na, conquered na ta. So in short, wa na gyoy Filipino nga gitawag natog tinuod or jutay na lang kaayo ang tinuod nga Filipino na nga igo na ta sa colonial mentalities and practices and cultures. Punan pagid aning social media karon nya daan natang huyang aning colonial mentality, ana siging tan-aw anang kuan ang mga culture na sa laing nasod mo atong gisunod, nahugno na ang Pilipino. Hugno na. Karon di na lang sa tas Pilipino, aritas pagkakatoliko. Kumusta mang atong pagkakatoliko? Sige, lingya imong tupad. Ing nakatoliko kan tinuod? Nakatoliko ka? Ha? Unsa man ang katoliko nga tinuod? Maglikay sa sala. Diri sa unang pagbasa, ang sala mao'y mibungkag sa relasyon sa Ginoo o sa tao. Nahinginlan sa paraiso ang tao kay nagpadala sa bitin. Ang tinuod nga katoliko andam magpakamatay para sa iyang pagtuos Ginoo. Muna sa atong ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, kining atong lawas nga madugta ato ning biyaan. Siguruon nato pagtan-aw ang atong dili makita nga kinabuhi. Unsa man kinabuhi ang di makita, ang atong kalag. Ang tinuod nga Katoliko nagmahal sa kalag. Gitagbaw niya ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Ngiling niya imong tupad. Naway nagpuyo-puyo sa inyo. Naway naglive-in. Wa. Sa ako naidaghan. Sa akong kaliwat, naidaghan. Di man gina maminaw sila nako. Sa magwali ko, masuko pa. Pero nasa iuban hinoon, muingon sa nako, nakaamgog yung ko pader. Magpakasal na gid mi. Karon lang yung few days ago, dinhinian hinako pader, nagpa-picture mi kay nagka-reunion ming mga managsuon. Nako ngano man tungod sa kasal aning among igsuon, 30 na ni kapin katuig nga way kasal. Nya ni dool din siya nako pader, salamat jud ko nimo. Ang una gyung nagsigig sunod nimo, ang ako gyung wife.
na in love siya nimo, Father. Sige siya buntag gabi, sige siya paminaw nimo og ningon gid siya dong din agid mada. Siguro na jud ko nga kita padong nagitas impierno ani. Mao na kun mahimo mamaligtas Ginoo, nagpakasal sila 14 niyang lipaya. 30 ka tuig kapin, pero naay uban nato dinhi magsigi gyud pagahi sa ulo, di gyud maminaw. Nya Katoliko pa ka na, nagpuyo-puyo man ka, nahigugma man ka sa sala, nya kanang sala iya man nasyawa. Gilaing pangutana naway nagkabit-kabit sa inyo. Naway nagkabit-kabit. Wa? Og naay nagkabit-kabit, di gyapon ka Katoliko. Gisagol nimo ba ang Katoliko og ang demonyo? Sige, ingna na sad. Way nagkinihaay sa inyo tungod anang utlanas yuta, mga managsuon, mga kaliwat, way nagkinihaay tungod anang yuta. Wa? Og naa dili ka Katoliko. Nga sige kag simba, sig simba. Way ayo. Lain na sad. Ingna way nagkinihaay or nagbinungulay sa inyo tungod anang utang. Wa? Way nagbinungulay ug naa dili gyapon ka Katoliko, demonyo ang imong gisunod. Ug uban pang mga pangutana. Pasabot matud pa ni Kristo, kung gusto nimong ilisan ang taong kusgan, pangitag mas kusgan aron hinginla ng tawhana or gapuso ng tawhana. O kinsa may mas kusgan mga igsoon sa atong kinabuhi ang Ginoo. Ang yawa mubungkag sa atong relasyon. Naay mga malipayon kayong pamilya karon wa na magtingganay. Nangalusno na ngano man tungod lang gyud kini gamit anang sala. Unsa man tong sala? Kana lang capital sins, memorize lang na paligas, pride, sa tong usa, anger, lust, envy, sabi na sa paligas, gluttony, avarice, sloth. Kana garbo, kasuko, kalaway, kaulag, kasina or jealousy, envy, niya patuyag kaon, hangol kay kaon, niya kanang pagka hakog og mga butang, mga bahandi o gahom, o kanang katapulan, puwerteng daghanang tapulan karon. Unsa may timaan sa tapulan, di gyud mulihok basta way suhol, mao nay tapulan. Ayaw nang tapulan nga nagligid-ligid lang, pasabot ana nagligid-ligid na di na mo trabaho kay wa may suhol. Suhulig dako mo trabaho ng animal. No, nay daghan. Akabo di ay lingi ay mong tupad, ingna sugot ka patrabahoon way sweldo, ingna. Sugot ka mo trabaho, way sweldo. Di na mahimo at tapulan ka. Kaya ang tinuod nga mga lagad, matud pa ni Kristo, dili mangayog bayad. Mudawat lang kung unsay ihatag. Maunay kinabuhi ni Jesus, kinabuhi ni Maria, kinabuhi ni San Jose, kinabuhi sa mga santos. Munang napildi nila ang yawa. Nakaron, unsa may mas kusgan? Pride or humility? Mas kusgan ang humility. Basta imog yung palihokon ang pagpaubos, mabuntog gid ng pagarbuhon. Wa gyud pagarbuhon nga dili madutlan sa pagpaubos. Pero ang pagpagarbo di ginakaduot sa mapaubsanon. Para gud na asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana. Sige lang jud ingong I love you, this cannot change my love for you. Nang lagom na imong naong I love you. Moabot yung panahon ka ng imong bana, din agi na mo kulatan nimo. Muyaw-yaw na lang na pakon tanong ka buanga ka. I love you. Ana, pero wala kay ngipon, hurot-hurot naman. Pero sige lang yapog ang ingong I love you. Hangtod yun ang imong bana, magsige na naggakos nimo. Ngano man, ma-stroke man na. Sige na nag-agbay. Oy, moabot yung panahon nga moampo na nimo, magsige na nagpangita, day, asa man ka day, at timan ako day, salamat kaayo, I love you. Patay, ginawa. Patay. Adi tinood. Buntog ginaog.
magtupad ginang humility o ang pride. Bitan na kanang naay mo report nako padir unsaon man ni nako akong asawa, din amang ko padulgon ani, din amang ko patinggan ani. Nako sikiti lang. Sikiti ba? Padul ilang gid asawa ko na nimo. Isaw niya kulatahon ako, pakulata lang. Humility ba? Dawat lang yun. Ana niya sige lang gisag ingon, this cannot change my love for you. Isaw niya na may laing laki, nako alagari, sikiti. Hastang laki, ana higugmaa. Sa paita sa dana pa din nako pride sa na imong gamit. Ayaw gamit og pride. Tanaw na to kinsa gyud mga lusno ani, kinsa gyud mabuntog, humility ba o pride? Pilde ginang pride. Kanang last kanang kaulag at bangi ra go naggugma og kaputli sa mas gibuhat ni Maria, giminti niya ang gugma og kaputli, patay ginang last. Mauwaw gina. Bisan ko din ni simbahan tanawa na magi moder usahay nga mosulob og kana mga spaghetti, ana ba nindot ba tanawon malipay ba ako magtan-aw ana. Pero moabot yung panahon nga sa sige nimong lingi-lingi ang imong mga kauban nagsulob og tinarong, gitabunan ang lawas, gitinarong og sulob. Moabot yung panahon hilasa na ka magtan-aw nimo. Niya may akong namatngunan dinhi nga sa una dagko kay kanal dinhi, ana nigpakalawat nako, mo lipay sa ko magtan-aw sa kanal usahay. Kanal, lawas ni Kristo kanal, ana. Pero karon ilan ang gialihan na dire. Nako, ay naman to. Otro sa ding giyawaan. Waoy, nalipay ko. Kaya ni ako'y naobserbahan din hing pipila, di man ko moingawa. Nabitay mo ako, padir, butangin nag-dress ko, diha tubangan ako, di ko huwaton ako, nga sila mo ay mo pasod sa Ginoo. Kay magbutang ko dag dress code, mura ni dinig military camp nga naay mga roles, mura sa ning opisina. This is church. Welcome ang tanan dinhi. Sinatia ang Ginoo ug makasinati na kas Ginoo, everything good will follow. Pasudla ang Ginoo nimo, everything good will follow. Hinginla na sa Ginoo ang mga yawa nga naa nimo. Kamorong mga bana nga naghilak tungod ng inyong asawa, buhata lang gid ang maayo, mahingin lang ra ng yawa diha, makapuntos ra gyud mo sooner or later. Kamong mga ginikanan nga naghilak, kamong mga asawa nga naghilak tungod anang inyong mga bana, inyong mga anak nga mga buangon kayo, gamita lang gyud ang Ginoo, everything good will follow. Nindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa Ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, uban ang tumang pagsalig ug gugma nato sa Dios, atong ipahayag kaniya ang atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang muingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanang nangulo sa simbahan, magmadasigon, magmatinud-anon, ug magmanggiloyong musangyaw sa maayong balita ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga naghupot og otoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban ang kaligdong ug maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nabiktima sa mga krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad sa kahadlok, sa ingon maangko nila pag-usab ang kalinaw sa hunahuna, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa bisan unsang matang sa balatian, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta, sumala sa tumagiplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga himalation, malinaw mupanaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug sila nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Dios among amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, og tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusat ta pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay mo nang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausaw kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dali ko angay mo kalawat kanimo, papanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, ato karong tawgon ang ato mga children nga niya karon dinhi 10 years old paubos alang sa special blessing. Mga children, ari na mo diri sa atubangan. 10 years old paubos. Ato sang pasalamatan ang ato mga ministries nga mialagad nato karon, labi na ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, atong lectors, salmista, ang ato sad nga choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Michael ug Mrs. Evie Lynn, matingin ni Inclino and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Sige, ato nang i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangamuyo Amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo, Moabot ka namo ang ibang gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Thank you, children. Sige, uli na mo nga to sa inyong gilingkuran. Pag binuotan kanunay ha. Sige, very good. Ato sang pasalamatan ang ato mga kaigsuonan nga nagsigig palit og slots nato dinhi. Gitawag ni nato sila mga benefactors and donors. Ang update sa atong mga slots karon, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para sa atong kumbento, nahalina na ta og 24,911 ka slots. Naapay 35,089 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nasa tay 16 slot challenge niini nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sad ta og 55 ka challenge. Hinaut unta nga padayon tang mopalit ani aron makabayad tas ato mga contractors kay ang atong kumbento hapit na gyud ma-fully kuan na gyud finished. Atong pakpakan ang namalit niining SBF DAG. Salamat kayo.
Malipay po ta kay ni-increase po ang atong halin dito sa Paras Capilinia de Fatima, ang atong slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD. Ang atong halin niabot na og 2,003 slots, o niya ang nahibilin 3,997 slots na lang, tag 1,000 pesos per slot. Kutob karong June 13, ikaduhang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima dito sa Portugal, Cubada area. Atong tang suwayag palit, no? Labi na mong wapag yun makapalit, suwayag palit og usa lang ka slot. Kamo sang nakapalit na og kaya pa, palitan gyapon nato og labing menos usa ka slot. Aron mahatagan ginato ang mahal nga Birhen Maria sa iyang kalipay, kay ang atong kontraktor dito na human-human naman sa nilang trabaho, nang inahanglan po silang mabayran. Mo sanay kalipay sa atong mahal nga inahan aron mabayran ang atong contractors dito sa Capilinia de Fatima sa San Remigio. Atong pakpakan sad ang namalit sa MMHD. Salamat kayo. Open gihapon ang atong investment slot katong DSAP or Divine Solutions and Prosperity, tag 500,000 pesos, o niya na ay 25% interest per annum. So naamo de 500,000 nga natug lang, ibili na lang na din kaya to nang gamit-gamiton. O niya ang atong YouTube channel, padayon lang unta mo support niini kay makatabang pod ni nato, kay naaman ni siya monetization niya. At the same time makalikay-likay po ta ni mga scammers, kaya anhiman dinhi sa atong official nga YouTube channel kaning Padresiano Ubod ang atong mga official nga contact numbers, contact person o account numbers atong ipakita panahon ini kantas offertory o sa recessional song. So sundin ninyo ang atos ang official nga Facebook page, mausad ang San Vicente Ferrer Paris Liloan, na asa diha gyapon ang ato mga official nga mga information. Ilang kayo mo patuyang og sunod anang uban, labi na gyud mangayo nagkwarta, siguro sa nga anhi mapuntas ato, dili maadtos laing mga kamot. Unya padayon sa taog himo sa atong paghatag sa special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong kanini ang mga CRs. Ang atong karaang CR ato natong giguba kay ato na nang himuan niya diha og dagkutanan, tuan atas atong bag-ong CR. Ug naa gani mo'y reklamo didto, ipadangat lang dinis opisina. Naningkamot man sa pagserbisyo ninyo diha. Hog lang sad mo sa love offering. No? So atong pasalamatan sad ang atong mga ginikanan o mga guardians nga midala aning inyong mga bata dinhi og sa pagtudlo nila unsaon pagsimba. Unsa gitoy atong motto ato kunong i-recite be kusgon gyapon nato. Ready, go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. So ayo lagi sound atong huwayag paminaw kusog bagyod na mura maghinay-hinay gyapon. So mangodigo ta. Ready, go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak natong tanan. Salamat kayo. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaak kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.